welcome mga guys og di kita karon mga guys sa Cebu City. Padong ta somewhere kay mag-celebrate ta sa sa success ako ang manghod. Ginagmay ra guni nga celebration pinobre, pero ang importante guys nga magkita-kita puta. Labi na ning panahon sa pandemic kay wa gyud tay laing lingaw no. Panagsara gyud ato makita ang atong maigsoon. Unya, sa wa pa naka-subscribe dira, subscribe mo sa Joey Josh TV. Kus natay lain-laing mga programa nga gidalit kaninyo pinaagi sa atong ginagmay nga talent natay. Simple Cooking with Joey Josh nga mo feature nig mga pagkaon nga simple nga pagluto even sa inyo halang boarding house or sa rice cooker. Makaluto na mo og mga pagkaon nga healthy o lamian. Naasad tay program nga Life Corner that will feature inspirational talks related to the Bible and also to enhance our relationship with Christ and of course to broadcast the truth about God. And tanaw na to guys ang Cebu City mo ni karon ang sitwasyon. Bisan pa man sa nagpadayon nga problema sa COVID-19, ongoing gihapon no ang business, although dili tanan 100% operational, pero gipadayon sa mga sa dakbayan ang business, and at the same time strict gihapon ang pagpatuman sa social distancing, wearing face mask kay naay gihapon yung mga security personnel nga naglibot-libot o nag-checkpoint sa maong mga area. Pero compared dito sa time sa ECQ karon guys kay medyo luag-luag na ang pamaagi sa security. And then ang kadalanan sa karon hapsay kayo gamay rang biyahe tungod pud ni sa gipatuman nga mga lagda sa dakbayan sa Subo. Unya, hapit na kumabot og siguro akong isuro nagluto pa nanata sa Hermag Village. Unya, balita kay gutom na. Mapakuy pa mga guys. Ang videohan kay ako ning i-vlog. Para kay lingas, bye. I-share na imong Facebook para daghan mo subscribe. Kanya na og nindot nga video, bati mo gadang video, mawaw ko. So mo ni guys, nagluto ta og shrimp og fried chicken. Cooking with ano pa man na brown? Ang suga man. Magkita na. Ang kanita naman. Niya na sa mga sugba-sugba dire. So nagsugba sad sila. Ang nagsugba guys ang bana sa kong igsuon si Joseph. Kunya sure ko nga alam yun ni kay Mayo Manizia magluto pod. Kunya ngingig kay ang tambok sa baboy. Diet naman ta ko. Kay for the long time wala ko katilaw og sinugbang baboy. So karon makabalik na sa kukaon niya maguba na sa datong diet ani mga igsuon. So kana naglasala-lasa gid ang mantika sa baboy kangilngig. So unya ato nang tabangan og kaon. So kana siya nagpuot-puot pagid ang aso murag gigutom na hinuon ko nagtan-aw sa sinugba, pero murag hinahinay lang ta. Okay guys, still na nila guro murag kanang murag inside job nga no? Sige na. Kanang mga employee ba? Sige na siya. Sabi na yung araw nag-listed. Napaita. Sibli kigwa. Sibli kigwa. Sila hindi makibawa na. Magkuha na. Mag-gusto na ilang security. Oh, good. Sige na nung maunay na yung kuha mo. Dili secure mong kuha So di na guys ang atong pinobre ragod nga handa guys. Natay fried chicken, na shrimp, nagluto sa kog humba. Ako ay nagluto ng humba. Unya kining sinugba
nga baboy nga naglasa-lasa pang mantika guys. Sus Ginoo ko madaot ta sa tong diet gyud. Unya naasad tayo cake from Red Ribbon gikan ni Zane Micah. So kana siya guys, ginagmay ra gyud nga salo-salo sa mga igsoon na pun ako. Mo maning so ako din igsoon guys, Angelica mo na siya ning graduate sa CTU and then cum laude. So surprise sa pud niyang pagka cum laude kay wa gyud taon maghibaw nga mao dai niya naabot no. So Ito bang balik? tara ay mo ni siya akong manghod. So maka-proud pud kayo ba kay Blow the candle. cum laude. So dili cum laude na naman to. Hilawon na rice. Maluto ra man agusam. Hindi sakto ra. Ang ibabaw. Kaya na agbat, agsipipi ko ah. Maliho ko diya. Namata na di. Toto, ikot ka mo. Hala, ningkawan pa siya giyahan. Nagtutoy. Baby, Zin. Luuya tanawan na. Zin, naunsa mo na Zin? Nagtutoy man. Serious ba kayo siya? Sama na na? Sama ni? Nama na baby na? Ha? Nama baby oh? Sama na nga baby oh? Kikitsin lagi ni. Si Bibi Zin. Bibi Zin lagi na cellphone. Oy, cute ni Bibi oy. Cute sa Bibi nga na cellphone oh. Tawago na oh. Wala oy. Insa man oh. Insa man ang cute nga Bibi. Ala. Dili mo kon chocolate kay madaot ang hipo ni Bibi. Diba Bibi? Talag ta na mag-jogging ta na. Ha? Mag-jogging ta na. Saan ka mag-jogging? Ha? Mag-jogging ta na. Ganahan man dahil siya nagtanaw sa cellphone. Ay mo na ning cellphone. Muhay na ni. Muhay na ni Bibi. Unya guys, nasa collection nga mga succulent og cactus ni akong igsuon no. Aman ni lain-lain siyang sa tawag na type. Na murag na balibuon nga cactus, na circle. Buti sa mga tawag ani di man kay ko hilig kog tanom pero di kay ko hilig ani mga succulent. Just learn nga naa daghang mga nindot pud nga klase ani succulent no. Nindot ni siya pang indoor. Yang kanindot aning cactus guys, just a tip. Kay mo absorb ni siya og radiation. Mura ni siya og kanang snake plant. So ma-absorb siya og radiation, nindot siya ibutang gid sa indoor. Kaya ako kung ganahan kini kining murag bamboo ang iyang dahon. Nindot ni siya pang butang sa pondo. Nya kini nindot kay dawa. Mura siyang snake plant nga pino kayo siya og dahon. So nindot na siya ibutang yun sa indoor. Okay nya naapod sila diri manok. Kusog kay manuhik. Pero nindot sa ning mga nay animals na no, naapod ay kalingawan ni kamuntag. Kita na tong mag tugtugaok. Nya nasa diri lemon, pagiton ta mo sa lemon. Awang lemon guys. Gibutang ra siya sa pot. Nya na say bunga oh. Gamay ra siya nga punuan na siya bunga. And then green kaayo magikuhanan lang ng bunga. Say bell pepper, nasa diri kalabo, nasa diri kining green nga water apple or tambis. Nasa diri kamote, nga nindot kay na siya pang tops, na luya and all daghan kaayo mga
herbs, and also na mga roses na dwarf or kanang mini with mga rose na ay kanang ahos, sibuyas, dahunan. So kana mga guys ang mga tanom diri na lemonsito. So hopefully na-enjoy mo sa ato ang vlog karon, although wala kay tay medyo mga nindot nga video, but hopefully na-enjoy mo. Gamay salo-salo ra ni, and hope you like and subscribe. Thank you so much for watching. Bye for now guys. Amping.